awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Bunbon, Katarman, Liloan, Cebu. Agad matatampo, nagdasangan nga Cleo. Recorded by X Thunder Gaming. Bye! Okay na, bye. Ako nang giingnan sa Tessa. Ha? Yung na naon sa? Nga magkigistorya ka niya. Kay naka-importante nga itugan niya. Unsa? Ngano ko taon imo man siyang gaging na ano? Kay kung di na ako nibuhaton, bay, di man ka mulihok. Nakagusto ka niya, di ba? Oh. Oh. Mao na. Pero unsa man day gusto nimong buhaton ako? Hala, no. Panguyab busy, oy. Ha? O sige na, magdugay-dugay di kay maunahan niya kaslain. Ha? Manguyab ka na ako? Tisa. Dugay na ako nagagusto nimo. Wait. Nakagusto ka niya? Wa ka ma-in love niya? Uy, lain ba nang nakagusto lang og sa na-in love gyud ha? Ha? Uy, day. Ayaw ko Okay, na pag-apil-apil diha, bi. Nganong dili gud taon? Kay ngano, magpaila na sa kaglalaki. Ayaw ka bala ka, miss. Mika, Kining- Mika, mao ni akong pangan. Og best friend ko ni Tessa. Og prangkahan ta lang ka ha? Gikapoy na ko og am-am sa akong amiga nga pirming maghilakit pa sa kita las mga buhay ayo nga lalaki. Day, O kung usa ka na mga way ayo, ayaw na padayon na imong tinguha sa akong best friend. Kay kung maghilak na sa ditungod nimo, panitan tagit kang buhi. Miss Mika. Dili ko makabuhat niya na ni Tisa. Pero dili ako ang klase sa tao nga mo istorya og mga saad. Sugda lang ko. Og ako ipakita nimo. Pinagi sa ako mga lihok. Cleo. Kamu na? Oo. Giyon sa manani mo, ha? Gipasaligan sa nimong istorya? Wow, oy. Mamaging wala na ko. Ay noon. Pero karon nga nakauyab na gid ka. Uyab na mong duha. Ug kana tungod nako. Tempa. Anong tungod ba nimo? Kay ako may nag-ingon nga makikistorya kaniya, di ba? Ug tungod ana, utangan ka na ako. Utangan. Oh, Unsa may gusto nimo bayad? chicks. Chicks. Oh, Sige. Nako ihatag nimo. Ha? Uy, dili ko uy. Buutan maguning ako amigo gud Mika. Dili ka magmahay. mo gyud. Liwat mo ko sa akong amigo. Buutan, di ba? Bike Leo. Day, sige na. Para dili na ka magsikikuyog-kuyog na mo ni Cleo, kay na kay imong uyab. Sa ato pa. Gisamo ka na di ka nako ron. Abi kay nakauyab ka naman. Dili man sa ingon anak, good. Giuban-ubanan na gyud ti ka kay gusto kong protektahan ti ka. Lupig pa may uyab ni mo, Mika. Unsa man? Pagsulti ko ng tinod, unsa man, tumboy ka? Oh. Nakagusto kang Tisa, ha? Naunsa ka? Ayaw pa ta kagistorya diha ha? Kung naino niyo pagsabot sa akong pag-uban-uban ni Tessa, sige. Bahala na siya. Diha na mo. Ngano man to siya? Mura man og guilty. Binuang ng tatong ako, Ha? Pasinog tinuod. Recorded by X Thunder Gaming. Ay da, pasag dito ninyo, uy. Ingon anak gina siya usahay. Dili masabot ang batasan. Pero maulian ra to. Pangga. Mag-ipon na ta? Ha? Ipon. Kadalikod. Sa may dugayan ko. Gusto man ako nga pirmi na ta mag-uban. Okay? Sige. Mag-ipon na ta. Pangga, mabdos ko. Ha? Tinuod?
Mablos na ka? Yes. Maamahan na di ko. Nalipay ka? Oo niya ako. Ay kabala ka. Ako'y bahala nimo. Pakaslan dayon ti ka. O gusto na ko nga safe ang bata. Gusto na ko nga mo resign na kasi imong grabe ka makastress nga trabaho. Sige. Pero, mga player ako sa lain. Kanang dili ra kayo kapoy. Pangga, karong umaabot nga anniversary na to ba? Magbakasyon ta? Dili lagi ko pwede, ana. Di ka maka-file og leave? Dili lagi ko pwede. Daghang kikog trabahoon lagi. Naunsa naman ni Pangga eh. Nagkadugay. Mura sa kaglakaan na mo kalayo na ako. Naunsa naman sa kaoy? Mangita na sa kagbikil? Ako nakabantay ba ako ni Moha nga kada adlaw na lang yung ka mangitag bikil. Dili ako, ikaw. Ug wa ko mangita og bikil tisa. Kada istorya nako masuko dayon ka. Nagkadugay na hinuon ta, pero init na kag-una ko. Hindi ka poy ko sa kong trabaho. Kana, mao na. Diya nagsugod, sukad nga nakatrabaho ka diya. Kung na kay problema nako, sultihi ko. Dili kay ingnon anion ko nimo sa pagtratar. Pila na kaadlaw ang milabay. Pero wag yun mo tiyat-titisan ako. Unsa ka iyang problema? Ako pangutalon si Mika. Masig nahibaw siya. Makigistorya ko niya. Wa ko sa lugar nga masulti ni mong gano. So, tinuod gid lagi. Nagid siya problema nako. Kamo ni bahala, ana, oy. Storyahin na ninyo. Kumprontaha diretso. Cleo, pasagti ko. Ayaw karon kay gikapoy ko. Tisa. Tisa? Unsa? Sakit naman ang ako tiyan. Mga anak tatingali ko. Dalong tiga din sa ospital. Sorry, sir. Pero wa na makaya sa mama sa bata. Patay na siya. Kinuo ko. Pero ang bata, luwas pa? Ha? Wow, nakatuig ang milapay. Pero wa pagyapon ko makadawat nga wala ka. Kung mahimo pa lang, gagadaadlaw ko maani sa sementeryo. Kaya permiti kang ubanan. Kibuhat ko na ka na. Mahal ka itika. Pa, malak pangihi. Uli na tapang. Sige anak. Panangidan ni mama ni mo. Papay mo. Cleo? Mika? Kumusta? Dugay naman tang wa magkita. Oh. Nilargaman ko sukad nga nawa si Tasa. Oh, mao lagi. Kano sa aram ka nauli? Karon lang yun.
Sa tasa mo'y una na akong gianhi. Ah, tinuod gid kaniyang amiga. Diha ka na sayop. Ha? Kay kung tinuod pa kong amiga, ako unta siyang gibadlong siyang kabuang sa una. Kabuang? Okay. Ay, finally. Makasulti na gid ko nimo ani. Sa tinuod lang, nahibaw ko gud sa problema ni Tessa. Namabdo siya. Og dili ikaw ang amahan. Siya? Mika, ayaw pagsulti, anak. Dili makabuhat si Tisa na ko, anak. Tinuod akong gisulti. Kung gusto ka, pangutan ng amahan siyang anak. Nahibaw man siyang mabdo sa Tessa. Og nagsabot silang ikaw mo ipaangkon nun aron na imaayong kaugmaon ang bata. Kinsa ang amana ng bata. Oo. Tinuod na. Libaw ko nga di ko makabuhi sa bata. O mahal sa pagkakas ni Tisa. Sa una ko, natinta lang may kausa. O mao to. Nagbunga ang nitabo na mo. Sige. Sumagat ko. Buhat ang gusto ng bato ako. Bawasay agay ako pa. Italawal ko pagkatao. Pasaylo unti kasi mo gibuhat. Pero ayaw pagdahom nga makuha ni mo ang bata. Kung bisan kanusa, dili na ako pahibaw ng akong anak. Kang tinuod niyang amahan. Tanawan, ako ra ang akong anak. Ang among anak ni Tisa. It's not time to make a change. Just Kung mahibaw, kung maubasab to ang akong mamahimong reaksyon, kung buhi pa si Tisa. Pero karon wa naman siya. Gidawat na lang nako ang tanan. Ug giisip nako nga tinuod ka anak si Dodong. Ngamo siyang anak ni Tisa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad dining akong kaagi. More power sa RML. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita manghigalan kaagay ni Cleo nga taga Bunbun, Katarman, Liloan, Cebu. Uban sa awit, ngayang kapangayo awit nga nagulahan, father and son. how can I try to explain? Ang mong kaagi, gibahatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka